Tay! Naku ihatag si mo ha. Katong kape ba? Di ba nag-request ka sa kaninom doon pa ka? No. Eh para... Ha? Taga-awi yung bigdosa ng sir ba? Katabang, kumusta? Daghan kayong salamat sa inyong pag-like, pag-share sa ato ang mga videos, sa ato ang Facebook page nga Surigao nun ko. Tungod kay ubay-ubay na pod ang pamilya nga ato ang nagtuan tungod sa inyong pag-share. So salamat kayo. Ta dili mo magsawa sa pagsuporta sa ato ang atong tumong lang ang makatabang sa ubang tao nga nanginahanglan labi na karon nga pandemic. Katabang, adtuan nato si Tatay Roger kadtong basuriro tungod kay ihatod nato sa iyaha ang iyang request nga kape og asukal. Katong kape nga stick. Gipalitan nato siya og lain maliban sa kape og steak. Natay gipalit sa iyaha nga bugas, gidala nato siya mga tunga sa sako. At the same time natay tinapa mga 20 ka cans og sabon. Basic lang niya nga kinahanglanon. Tungod kay si Tatay Roger na siya mga kauban, 5 sila kabuok dito sa area nga mga tunay, mga masurahay. Apil na sa ato ang budget, katabang. So karon katabang, kuyogi ko ninyo para ihatod kang Tatay Roger ang ato ang sorpresa sa iyaha. Okay? Tara. Katabang, nata mismo diri sa area ni Tatay Roger. Oo, kita na nato si Tatay Roger diri sa iyang kuan, sa iyang area. So atong buhaton karon munaog ta para ihatag nato sa iyaha ang iyang gi-request. Okay? So sa ta munaog patanawon ta mo kay Tatay Roger nga wala pa ka hiring sa tuwa nga naata. So mao to si Tatay Roger naglingkod, wala siya idea nga kita di ay nagtanaw na sa iyaha. So makalingaw tanawon si Tatay Roger tungod kay nag-hidsit. Oo. So atong sutaon kung kuan kumusta ko nato siya. Okay. Nalingaw ko nagsudong sa iya ha tungod kay nagsuot siya og headset. Siguro nagpa-sounds si Tatay Roger. Siguro na cellphone. Okay. So tara. Atong naugon si Tatay Roger. Tay! Asa naman? Ay sa! Mura mo sir. Noon sa ka? Mura ko kawan ako. Sabay lang ta. Naku ihatag si mo ha. Katong kape ba? Di ba nag-request ka sa kaninom doon pa ka? Ikaw dali gini. Gipanidaan na tika. What's na yung sounds? Radyo? Radyo ba ako naman. Chuya oy. Ay sa, nauga sa rin. Tunton yay. Kaya trabaho sir. Ha? Katong nalabyan ako dito nagbalbag. Kano man to? Ilang kay Garkilan sa Muslim. Ha? Garkilan sa ang balay sa Muslim. Garkilahan? Garkilan. Nga sila nagtrabaho. Ipakto anak kontrata to. Tagiyag yapon. Ay mau ba? Ako sir. Tingnan ko nakaagi ko sa iya ba? Ako na may nagbalbag dito. Tunton day. Si nanay ko Nanay Rose. Auntie Rose. Nangayo po sir. Ha? Nangayo po do kape? Malay to ganin lang ba? Tanaw ta kanina ba? Panitan ako yung naglikod. Kape-kape man. Sayon di ako gana sir. Kailan may ito to kaya. May gani wala ka ni sayaw. Sayang kaya ito tanaw. Kasi mawala ko lang. Ay, pinamali ko yung Michael Jackson. Sample daw, sample. Uy, awad mo niya. Mukuha na kang karton karon unta? Wala sa kuan sa. Panya na lang, sabay na lang ta. Kuha itong kuhan. Ano man dyan, mga kanto, bawa na yan. Asa? Diyan sa Budika. Sa Mercury?
Sa oras na mo na, sir? Alas 3 pa man, alas 3:40. Wala sa amin. Abot-abot ng wala ko, guys. Asa asawa ni Tonton? Mo di ko yung Si? pero itong isibol bang? Kauban? Kasi mo di yung ipag-guide. Kasi nag-drive? Ito ang yung ipag-guide, ang sound content. To asawa niya. Sakay sila, kuha, nakita man to na ako itong ginanay Rose yan, naglingkod naman. Kanina? Oo. Oh, ganina ba to? Nabuntag. Ganina lagi. Nabuntag diaron to siya. Naglingkod. So na ako'y kuha si Muha, dalit si Muha na itong kuhan. Nato'y palit si Muha, Salamat kayo sir. kape o asukal. Ito yung request ni mo ba? Kusog lang no. Init ang mga basura sir. Iya, oy. Kusog man. Nilabay lang siguro na ba? Sir. Nilabay lang na. Sabi na sir. Kinita lang ni sa basura? Bugoy. Kusog yun oh. Uy, kusog man. Nakaya mabungol kayo sir. Marungungon na. Original siguro ni ba? Original ni kilabay niya kay daan-daan na. Kinigilabay ka. Apil ka pa sir. Grabe, tanawa daw ko eh. Apil na gilabay. Ito. Apil ka pa ma. Kusog lagi. Sigat-sigat ka sir. Kusog yun ay. Magaling mabungol kayo pa sir. Hindi na yan ini mong kuhan, volume. Amo ang gyapon sir. Di may na mo. Busog na gyapon. Asa man ang volume man eh? Ay diri. Skidid. Umila. Mo na imong lingaw. Ora ini nga lang to. Bari yung iro. Daga na iro sir. Tagalog speak na sir. Ha? Daga na iro na Tagalog speak. Tagalog speak? Wala na mga sir. Asa naman to? Asa ang pangalan eh? Oh. Dugi. Asa man? Dugi! Tayo, labas. Oy. Doon sa baladan. Doon sa baladan. Ano? Malo lagi. Kaya, upo. Kamay. Upo. Kamay. Tayo. Upo. Kamay. Ganila. Pastilan. Will train yun nimo ba? Kaya pasok na doon. Pasok na. Hala. Sulod na dayon. Problema lagi. Siya nagbantayan eh. Siya rin magbantayan na imong kuhan. Sikat. Problema lagi ako. Ginamot. Paggabi, bit-bit ni mo dito. Sir. Bit-bit ni mo dito. Paggabi na. Asa yung problema? Ang? Problema mo guna na sir. Ako ginamot siya. Dinuguan. Mo na ka. Ang iya, litson. Ano mga ganero ato? Mo na kalisod. Kung ganito. Kay mo ha. Ginamo sang iya ha. Litson. Nya pagka unya hapon balik to sila na Neros. Balik to mga lasay sir. Tonton, tatan. Huli na ito mo ni. Tonton. Sa oras mo human na ilang trabaho? Alas 5 eh. Order dari. Alas 5? Alas 4, alas 5? Pila nakadlaw siya trabaho niya? Paano eh. Katulong na ron sir. Katulo na. Na kung kuhan, libre kaon? Dili. Ano na libre. Hindi matagyan na kayo. Ayaw ko niyo to, muli siya o nagbaho na siya? Muli siya? So na ko ihatag si mo, asa man to nimo? Nabitbita diri bi. Kuha to dito. Na ko ihatag gamay katong kape nimo ba? Ato diri. Tapos hindi ko na itago na sir. Para nagkaaman. Maglumaan. Oo, hati-hati na lang mo ni kuhan, Tonton. Tayo request nimo. Kani. Ala ka diya. Kana sir. Bugas. Kana sir. Apil ni. Salamat kayo sir. Kuha niyo. Nani ang kape nimo? Steak. Asukal. Kumano nga steak ang ginagamit ninyo? Steak man eh. Yun na sir. Ha? Tulo ni kakuan kay para mabahin-bahin ninyo. Asukal na isabon gamay. Ako sir. Ha? Oh. Balikin ni kuan. Bugas. Dalan sir. Bit-bitan nimo? Salamat kayo sir. Hindi na Eh para sir. ha? Taga-awi yung bigdosan mo sir ba? Gani kay amigo kaila naman ta. Katabang, kung gusto pod nimo nga makaapil ka sa atong rapol nga isa ka sakong bugas kada 15 o 30 sa bulan, simple lang kayo ang angay nimong buhaton. Una, i-like nimo ang ato ang page, ang Surigao nun ko. Ang ikaduha,
i-share nimo ang atong mga videos para pod makatabang ta sa uban. Ikatulo, mag-comment ka sa atong mga videos para mapansin ka sa Katabang Real Team. Katabang, kung ikaw ang maswerteng mo daog sa atong isa kasako nga bugas, i-message ti ka para pangayoon ako sa imo ang imong contact number o address para i-deliver nako sa imo mismong balay ang imong isa kasako nga bugas. Katabang, daghan kayong salamat sa imuhang suporta. Hantod sa sunod nato nga mga videos, amping kanunay.